Ay mga katiktik, karon maglaoy ko sud anamo pa ni Udto. Alabate. Doon na ako nagilunod ang kuan ubi. Nya kalabasa, nya talong. Ang ubi mga katiktik, mauni ang ubi. Kani, kung na, wa man siguro mamakaila, kay pobre may nakaila ra sa ubi. Basa naman pag kawakong, nagsige na lang pag kag-ilis kay na uban naman ni Hana. Karon ba ganito talaga ilis? Karong gahapon kadua. Tingnan, Ilis pa rin po ka nang to. imong ilong ako nagbagakan Ginoo sa sunod sa luyo kay aron maupat na kamuking mo bangag. Naghagpat na ko aning alabati kay og malata na tong kuan. Subak na nako oh, ilunod na nako di. Ang kalabasa lang. Alabati lagi. Naan sa sudan la. Kana pagkasudan, kana di ay diha nakita nimo sa kanang naoy. Kabiro ra bakit subak tingali ikaw hinon sagot ka guro nako subak anak. Looy. Unsa? Looy. Unsay na ilaw oy. Og di ka mukaon na basagan, og di ka mukaon og naa kay kwarta na pagpalit og unsay imo gusto. Sino yung gusto sudan mo? Hotdog. Hotdog daw la. Unsa? Hotdog daw. Ha, dugong ko hinon ang mata hinon nimo ron na. Wala taraw ka. Kuan. Anong kalaban mingit kay mong wako? Ambot ay masurap mo jud ako dugoan ang wako ay kay kuan man gud buang sige lagi gilis mo kalabdan ako kay bintaon tana sa una sa makalaba pa ko karon sakit magtuhod ilaba. Nagpalaba daman unya mo ingom uswag ra ang labonon sa kuan uswag po ang sweldo. Mo kalabdan. Kung mapuno ang bukag dako, mutataas ang Oo, mo tres. Musapaw pa gyud na, bok 4. Putso na yung sa nina, ilabay din mo. Ay, ako rin maglabas sa kanina. Ay, anamong na nako. Si Wako, Ay, bahala na sila. anak ko. Sige lang ilis. Iya papa man na, baka wa may trabaho. Nang ako kalabdan. Pero ihatag bitaw si Wako sa mama, di umilak man ka. Di mampot ya mo uban mo hila ko kay kung di din mo uban bitaw sa akong kasaba mo dukot na din sa ako. Ang akong subak sa akong laoy bulan nga. Anopin. Ugasan siya Ugasan sa para makuha ang kuan. Tinugbahan siguro sa langaw ni. sa nawa. Upaw. Sa palaman. Peanut butter. Nakatiktik mga onta. Ay mga katiktik, nagpaakong isda sa akong pagkumangkon kay daw ang masiwa ko di man mo kaon daw siya glaw oy. Palangga, gid si Wako. Binanian ko pa na isa. Lahian man. Di man po kumakaon ni ang dili pintuhon.
Giugasan na ni. Lunod na po ning talong. Wala ni. Gapagdadan ko ana ni. Ingon sibo. Ikaw meron kayo ng kaldero. Ni. Diba na mga katik-tik mo awas man. Hmm. Abrihan rin lamang ni. Tikman. Tab-anger. Tabanger. Tab-anger mga katik-tik. Wa pa man to asini kay buhat lagi ang subat. Oh. Sumaloy, awas-awas. Kapag to, kanuan man nila. So, amagod sa pikas ang kadlirong dako. Inay. Mata sa bulag. Damay tanaw ka, di kalami aning lawoy. Kanto na po man. Nagpalit ko. Sa daw la? Kanton. Kanton na daw ya. Ano siwa ko ni. Mubo na ka kinabuhi. Di ka maabtag 20 anyos. Isiba ko. Sige kanton, sige kanton. So ano bati wala na la. Iya po naman na ba. Bro, kanton. Ano la? Sana na ko eh. La. Panit. Sarap yung kayo eh. Spicy. Kanton. Pansit kanton. Lutuan ito. Bahala oroy ka diya. Kabulo ko luto ka. Bisit. Basic. Sa yun ka magluto lang. Magtuon na mo. Kay Sa yun lang. mabugdo na lang si kung lola ni mo. Ikaw na lang, pero maminti ka magpalitan na. Tilaway daw ah. Tilawa. At tilawa daw si Wako sa sabaw la. Ako sa una. Lamier or tabanger. May air. Ano di magkamuhigop. Nangyayahan kami kung may kihalang. Mananalap. Ano ba sa laway ni Lola? Ang laway ni Lola guys. Umi tayo. Tapos na po Wala ko din. Lami kay lawin. Kani ang gulay. Nga ang gulay. Lami sa ang gulay loy. Kuya. Ikaw, kit na may kit. Ha? Oh. Sarap kayo. So, sarap. Ay mga katiktik, mga unta. Oh. Sarap ang akong lawoy. Oh. Sus. Dito. Maura to akong vlog mga katiktik. Hinaot balingaw mo. Ang ping mo diha kanunay. Bye-bye.